The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Know therefore that the Lord thy God, he is God, the faithful God, which keepeth covenant and mercy with them that love him, and keep his commandments to 1,000 generations. For thy Lord thy God is a merciful God. He will not forsake thee, neither destroy thee, nor forget the covenant of thy fathers, which he sware unto them. He hath remembered his covenant forever, the word which he commanded to 1,000 generations. God is not a man, that he should lie, neither the Son of Man, that he should repent. Hath he said, and shall he not do it? Or hath he spoken, and shall he not make it good? Let us hold fast the profession of our faith without wavering, for he is faithful that promised. If we believe not, yet he abideth faithful, he cannot deny himself. The Lord is not slack concerning his promise, as some men count slackness, but is long-suffering toward us. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa atong Bible study through the YouTube nga paagi sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, kinahanglan nga kita mangandam sa tungkaw kalingon. Una pa kita magapadayon, dili kita magasabot sa pulong sa Dios kung dili kita mapunan sa Espiritu Santo. Kay mao man kini ang protocol, the ground rule nga atong sundon. Kay this is not a joke, kining atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Seryoso kini, og labing bililhon kining atong pagabuhaton tungod kay maghatag kitag bili sa hunahuna sa Dios. Pulong sa Dios nga atong pagatunan busa. Gikinahanglan nga atong hinganlan, atong admitihon, atong isugid ang atong mga sala nga nabuhat nining adlaw, aron kita mapunan sa Espiritu Santo. Kinahanglan gamiton nimo ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9. Alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, gidapit ka sa paggamit sa imong free will, paghimo og desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo nga imong manluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. Busa. Sa hilom magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta, balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo una sa tanan sa imong pagdala kanamo nining dapita sa makausapa, aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Ubani kami o Dios ning adlaw, pinagi sa pagtudlo kanamo sa Espiritu Santo, tangtanga ang mga babag nga naaman sa among nauna, aron kami makapunting lamang, maka-concentrate sa imong ikatudlo kanamo ni ining adlaw. Nining among Bible study through the YouTube, ubos ni ining ministry busa. Salamat o Dios ning tanan, sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, mayong adlaw sa tanan, mga suki, mga higala, mga
kay sunan diha ni Kristo, niya usab kita sa atong padayon nga pagtuon sa pulong sa Dios, og agi kini og pagpadayon sa atong spiritual momentum. Musa kon andam ka na, mo dupot na usab kita sa atong tun-anan nga ana pa man kita sa the doctrine of divine decrees. Divine guidance. Usahay masilo tama sipyatan nining kadaghan ng mga doktrina nga atong pagatunan. Okay, so niya kita magadupot sa the doctrine of divine guidance. Ang Diyos nun nga pag-agak, pagtultol, paggiya sa iyang mga anak. O ato nang nahibawan nga kita nga nakadawat na sa kaluwasan, pinagastong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Kita nangahimo na mga anak sa Diyos. Nahimo na kitang sakop sa harianong panimalay sa Diyos. Kita gisuluban na sa iyang pagkamatarong, perfect righteousness. Kita na nga tao na pag-usab. We are born again. Kita gimatarong na, justified na sa tubangan sa Diyos. Busa dili na kita mga hinukman sa tubangan sa Diyos, kundili na matarong na tungod sa atong pagdawat sa iyang gitanyag nga kaluwasan, pagtuo lamang kang Kristo lamang. O gawas pa niya na ang atungan sulat na hipatik na diha sa Lamb's Book of Life. Okay? Book of Life. O kana timailhan nga kita kalifikado ng kinabuhi uban sa Dios dito sa eternidad. That is our passport. Okay? Kaya ito ang mga tungan, di naman ka na hangtod sa hangtod. Okay? So, mo ni ang pipila lamang ka mga panghitabo niyan tog yung pagdawat na to sa atong manluluwas nga si Ginoong Jesucristo. Okay? Og karon nga mga magtutuo naman kita, we are now believers in Christ, we are now Christians, we are children of God. Gikinahanglan nga kita pagagiyahan sa Dios. Mao na nga nagtuon ta siyang pulong kay ana diha ang mga paagi unsaon kita pag-agak niya. Og aron kita masibo kanunay sa iyang plano. Okay? So, niya nang higayon nga mihimo kitag desisyon sa pagdawat kang Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas. Kita nahimo dayon nga mga tinugyanan sa anak sa Dios. We became representative of the Son of God dinhi sa yuta. Og ginganlan ta nga mga embahador alang kang Ginoong Jesucristo, mga saserdote, gitawag na kita mga saksi o kanang mga tinugyanan ni Ginoong Jesucristo dinhi sa yuta. So these are the titles, some of the titles nato nga mga Kristohanon, mga magtotoo. Apan sa ato nang ginaingon nga whatever the title, usa ka kamatuoran, klaro kayo nga nagaingon nga just as si Ginoong Jesucristo nagarepresentar sa matag magtotoo dito sa tuong kamot sa Dios nga Amahan, mao man usab kita mga magtotoo nagarepresentar sa anak sa Dios dinhi sa yuta. Ug mao nga naiuban ka nato pa nga libog nga wa pa kahibawog unsaon nato pag kat-on sa kabubuton sa Dios. Kay kini kung pagtuo na kining the doctrine of divine guidance, doktrina kini of determining the will of God for our life. Okay? O nenundom ka nga ang pulong nga gigamit dinhi sa Griego mao ang thelema, o sa diha nga gamiton ng thelema kini nagkahulugan og
pasabot kabubuton sa Dios alang sa magtotoo. O kini hisgot bahin sa tuyo o plano nga gidisenyo gimugna sa Dios alang sa matag magtotoo. Ug ang pagmugna niini nga maong plano, okay, purpose and plan, He designed it for every believer dito sa kaniadtong wala pang tanan in eternity past. So, mao lagi to akong giingon nimo nga usas mga kanang dagko nga mga kalibog sa mga magtotoo mao kanang unsaon ako pagkahibaw pagkat-on sa kabubuton sa Dios. How can I be guided by God? Unsa man ang kabubuton sa Dios alang kanako kung bahin ang mga krisis, mga pagsuway, mga kanang pag-antos o problema nga akong pag-atubangon. So, na nga patun-on lang kita sa pulong sa Dios. Kaya ang Efesos 5:17 nagaingon man, so then do not be foolish, kundili sabta hinuon ang kabubuton sa Dios. So then do not be foolish, but understand what the will of the Lord is. So, na nga kung wa kitay pagtuon sa pulong sa Dios, wa tay alamag sa kabubuton sa Dios, then excuse me, we can gideklarar gani kita nga mga fool, mga buang, di ba mo na Binisaya? Mo tay mahimo niya na, mo man ay paghubad sa Binisaya. A Christian who does not know God's will is declared to be a fool. Saon man na nato, di man na nimo matuis. O mao bitaw na nga usa sa mga detrimental failure sa panginabuhing Kristiyanon mao kanang pagkaway alamag sa pulong sa Dios. Kay ang divine guidance God, ang pag-agak, pagtultol, pagiya sa Dios, mao kini ang communication of divine will pinagi sa Dios no usab niya nga pagpadayag, divine revelation, ang pulong sa Dios. Busa, it should be obvious nga divine guidance must be basihan gyud kini sa Biblia mismo. Okay? Kaya ang pulong sa Dios mao man lagi ang huna-huna ni Ginoong Hesukristo. 1 Corinto 2:16 na hindi na nimo makalimtan ka. 1 Corinthians 2:16, for who hath known the mind, thinking of the Lord, that he should instruct him. But we have the mind, we have the thinking of Christ. So, today, karong mga adlaw, karong mga panahon na, ang bugtong paagi nga masayran, makatuna nimo positively what the will of God is for your life, mao ang pagunsa, pagpaminaw o pagsabot sa pulong sa Dios. Okay? Sama nini atong gibuhat. Maminaw ka with an open mind, unya sabto nimo na og ang mo paklaro patinaw gyud nimo niya na mo ang Espiritu Santo. Kung kana positibo ka. Kaya di naman makalihok ang Espiritu Santo sa pagtudlo nimo kung ikaw negatibo. Kasabot ka, sabta gina. Once ang imong attitude, ang imong pagtagad sa ngadtos pagtuon sa pulong sa Dios negatibo, way mahimo ng Espiritu Santo. Kay tinuyuan man nimo nga dili ka magkanang positibo ngadtos pagtuon sa pulong sa Dios. So ang Espiritu Santo dili na niya responsibilidad. Muatras ang iyang unsa, ang silbing ang iyang papel ba, iyang role ingon nga magtutudlos ka matuoran. Pinagi sa pagka-omnisyente sa Dios, nahibawan na niya nga unsay imong tinuod yung pagtagad. Sabta ginapagayo. So, mao na
no, dako gid ning ingnon ta subo ba balandungon nga karong panahon na nga daghan gyud sa bagang duot sa mga katawhan nga atong mga kaigsuonan. Wa gyud kanang hoy gana. You see? Kaya nga naman, gibombardyuhan ang ilang pangunahunan ini mga kalibutanon, mga yutanon, mga daotang mga pangunahon na gumikan ining labi na ning gilibutan gud ta nini mga social media na ning daghan kayong ning dagsang karong mga kinibang media of communication wala nagkagrabe na mao na nga ang mga katawhan karon ang mga hinon ta mga kaigsuonan nato mga Kristohanon baga nga duot kanila kanang wana gyud gana sa pagtuon sa pulo sa Dios. Kaya nga no, gawas nga kining atong panahon maningingan lang apostasiya, age of apostasy. Kung hibaw na kung sabot pasabot sa apostasiya, gikan man is Grigong, duha ka Grigong pulong, apo ug stasiya. Ang apo, ang bud pasabot, standing. Okay? Ano na I mean? Ang apo, away from. Unya ang stasiya, standing. So, kung tapuon na nimong duha, standing away from the truth. Muna na imong pagbarog nga nagkalayo sa kamaturan. Mao ni atong panahon karon. Kikining panahon sa simbahan, church age, nga diin kita nahisakop. Ginganlan ni kini og church age. Okay? Ganus man ni mo sugod ingnon ta na tao sa panahon sa Pentecostes pagkunsad sa Espiritu Santo. Mao na gisaad ni Ginoong Kristo nga iyang ipadala ang mupuli kaniya ang Espiritu Santo. Pagkunsad sa Espiritu Santo didto mataw kining atong panahon sa simbahan. The birth of the church age. Og si kinsa kadtong mutuo kang Ginoong Kristo nga ilang manduluwas niining atong panahon sa church age matawag na siya nga simbahan. He or she is a church. Kaya kaning church, God, ang church is the transliteration of the original nga Grigong pulong po nga ekklesia. Ekklesia. Kining ek, duha na pulong ek. Kining ek, called out, okay, no, klesia, kletos, gitawag, o kung imo na yun nang i-translate sa in English, the called out ones. Called out. Tinawag na. You see? Called out. Ek mangod ang out. So mo na nga eklesiya, o niya gitransliterate na sa Binisaya nga iglesia. Kapan sa in English, church. So diha mataw kining church age yan tong Pentecostes. Okay? So, gawas nga kini tawag og church age, mystery age. Ibaw ka kung saan yung mystery age. Mystery. Gikan ni sa kining Grigo nga pulong pod nga mysterion. M-U-S-T-E-R-I-O-N. Mysterion. Ang bot pasabot sa mysterion, mystery. Okay? Mystery. Mura ba og kanang tinago. Mao na nga. Kini nga itong ipangtunan nga mga doktrina na kanang nahisakop ni sa ginganlan o mystery doctrines. Okay? Tinago. Yaning mystery. Gikan og ato na ning subayon sa iyang historical origin. Okay?
Unsay pasabot niya na kung magtuon tas pulong sa Dios through its history unsa kana. Mao na ginganlan og isagogics. Okay? Isagogics. Ang isagogics mao nang pagtuon sa pulong sa Dios through the history niya ng pagkasuwat sa kapitulo o bersikulo kanus ana suwata. Okay? Mao na ang ginganlan og isagogics. So karon kining og atong tun-an kining bahin ning mysterion sa in English mystery kadtong adtong ilang panahon. It's a mystery. Okay, ato ning hatagan nimo og pagpaklaro nga sama nining mga familiar ka man ni mga fraternity, mga sorority sa mga eskwelahan. Okay? Kini mga fraternity, naa sila'y mga sikrito. Ingnon ta mga slogan nga sila ray makasabot. Okay? Mystery. Mysterion. Okay? Like Knights of Columbus o kanang Masonry. Kana sila. Na sila'y mga slogan nga sila ray makasabot. Maupod, gikuha kining mysterion sa kanang tandi niini sa niining panahon sa simbahan. Mystery mo nang mystery age. See? So mo na yung asagogical interpretation niya na nga. Karon, ang atong gipangtun-an nga mga doktrina, okay? Mga pulong sa Dios nga atong gitun-an, kini mga mystery doctrines. Mystery doctrines. Mo bitaw na ikaw lang nga magtutuo o panlitan dili ka pa magtutuo, nagpaminaw ka niini. Apan positibo ka. Mao manggod na ang Yahweh. Kung positibo ka, you are seeking the truth. Nagsige ka kanang pangita sa kamatuoran. Na kay kainit ba? Nga kanang you begin to kanang question your security, your knowledge. Mao na nga pinahagi sa pagka-omnisyente sa Dios na ibawan niya ang imong attitude nga nagpangita gyud ka. Mao na masihan nato kanang usa ka bersikulo diha sa libro ni Jeremias. Kining maong bersikulo, Jeremiah chapter 29 verse 13, usa kana ka bersikulo nga that has struck my life. Sa ako mismong kinabuhi. Kay ako sa kaniadto pa. So wa pa ko mahimong magtotoo, wa pa ko maluwas. Sige ko panghita gyud sa kamatuoran. Dihagyoy mga panahon nga wa ko mahilo na. Kay wa man ko matagbaw sa mga tubag o kanang pag-eksplikar sa mga tinugyanan sa kamatuoran. Kay ang unsa man ning bersikulo gyud sa Jeremiah 29:13. Ang maong bersikulo nag-ingon ni siya in English. You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Ang unod gyud niya ng mga bersikulo mao ni. Kung tinuuray kang mangita kanako, imo gyud kong hikaplagan. Kanang kung o kanang kung imo akong pangitaon. Ang pulong sa Dios. Okay? The Word of God and God Himself is just one. Usara na. One and the same. Okay? Useless the one without the other. So mo ni, unsa kabililohon ning atong gitun-an karon. Kay kini,
ang iyang pulong huna sa Dios. Kasabot ka? So mao kini nga kanang nagtuon ta niining mga mystery doctrines nga kita ray makasabot nga mga magtotoo, mga anak sa Dios, mga Kristiyanon, o kadtong mga dili magtotoo nga nagapangita sa kamatuoran. Pasabton man gyud na sila sa Espiritu Santo. Kaya mao man ay iyang kanang papel, that is God the Holy Spirit's role to to reveal the truth. Mao nang kini atong gitun-an. Apil ni sa atong giingon og mystery doctrines. Ni ining mystery age nga church age, panahon sa simbahan. Okay? O gawas pa niya na ang title o nga nining church age, mao ang lawas ni Ginoong Jesucristo, the body of Christ. O kining lawas ni Ginoong Jesucristo, gipurma pa, wa pa mahuman, wa pa gud makumplito. Okay? Gitandi kini nato sa lawas natong mga tao. Okay? Lawas nimo, ikumparar nimo, itandi na to. Unsa may makita nimo sa kumplito o hingpit nga lawas na ay mata, na ay ilong, na ay baba, na ay mga duha ka dunggan, tanan kumplito. O kining maong lawas ni Ginoong Jesucristo, okay, the body of Christ, nga mga sakop sa simbahan, gipurma pa, wa pa mahuman. Nga paminaw, sa panahon nga makumplito ning maong lawas ni Ginoong Jesucristo dinhi sa yuta, na diha, dungan gyud, inig kakumplito niya na panalitan, ikaw na lay katapusan nga, kanang makakumplito niya ng maong lawas, ikaw tingali mo kamot ba, tudlo ka ba niya ng maong lawas ni Ginoong Jesucristo. Kana ang panahon nga mahitabo ang pagsakgaw sa maong simbahan. Kasabot ka? Sakgaw, rapture. Mao na nga wa pa mahitabo ang rapture kay wa pa makumplito kining lawas ni Ginoong Jesucristo. Mysterion, mystery age, gawas nga mystery age, okay. Kini ang panahon sa apostasya. People are departing from the truth. Mao na nga subo gyud palandungon nga daghan gyud sa atong mga kaigsunan nga unsa naduhig, naligla, nadagyod sa kanang nagadumala ni ining kalibutan nga si Satanas, the arch enemy of God. Kay iya ra bag yung goal mao nga mababagan gyud ka, ikaw Kristiyanon, nga dili ka makatuon sa pulong sa Dios. Iya gyud kang linglahon, ayaw na, di na tinuod. Ari ta diri, happy ta. Ayaw na. Kapoy na, Bible, mao na tumong ni Satanas nga babagan ka. Mao nga subo palandungon. It's tragic to think nga labihang daghan na sa itong mga kaigsunang mga Kristiyanon nga nadagyod. Okay? Nakumbinser gyud sa kaaway sa Dios nga si Satanas ug ayang mga demonyo si gighulhog na sa mga Kristiyanon. Kini ko nga itong Bible study through the YouTube, giparing kamutan ni Satanas nga babaga ni, undango ni. I'll tell you, dinhay mga okasyon nga ma-feel nako nga si Satanas ning lihok nga iyagyo kong babagan nga maundang. Okay? Na unya maklaro gyud nimo ang deliverance sa Dios nga di gyud ta mapildi ni Satanas kay Satan is a defeated enemy naman. Basta magpadayon ka sa imong spiritual momentum, ikaw panalipdan gyud ka sa Dios. Inumdumi, ikaw Kristiyanon, paminaw,
ikaw nga Kristohanon, anak sa Dios, gihatagan kag tulo ka mga dagkong mga panalipod sa Dios. 3 major protections nga tagana gihatag sa Dios nimo magtotoo. Bantay ni ha, kanang tulo ka mga dagkong proteksyon maepektibo lang kana, musaler lang na, paminaw, musaler lang na kung naa ka magpuyo sod sa imong puloy-anan nga ginganlan natong operational divine dynasty. Kung naa gani ka magpuyo, that means you are free from any mental attitude sin, lingual sin, or overt sin. So you are free from any sin, right? So naa ka sa sod, the perfect environment, the kanang power system of God. There is stability, there is peace, there is strength. Okay? Na ang kalinaw nimo, kalipay na nimo. This is the perfect environment ng imong kapuyan. It's a mental attitude. Kung yun ang kanunay i-emphasize nimo. Ug mao nga kadtong tulo ka mga major protections mo saler. Kasabot ka? Mo epekto. Unsa man ning tulo ka mga dagkong panalipod. Number 1, wall of fire. Pader nga kanang paril ba Visayan? Paril nga kalayo nga dihay himplo niini no kanang saysay niini nga dinhatoy kanang Kristohanon ang iyang bahay, nakit-an sa iyang silingan nga gilibutan og kayo ang iyang bahay. So natinga itong mga silingan, ngano man ang gilibutan magkayo na sunog maning ilang kuan, ilang pulano baron kita ilang silingan. Unya sa pagka buntag na niya na gipangutana sa silingan, wa ba mo kay bawo nga dihay galibot nga kayo diha sa inyong bahay, nakaingon mig masunog to? Diha man di ay buot mo kanang mo ransak nila mo kanang break-in sa ilang bahay nga mga kandang mga underworld bang mga kontra sa gobyerno. Okay? Mao na nga gipanalipdan di ay kadto kay magtutuo man tong pamilya ha. Gilibutan og kayo. Mao to'y ihimplo og wall of fire. Wall of fire. Mao na ang unsa. Unang proteksyon o panalipod nimo gihatag sa Dios nimo nga magtutuo nga espiritual. Ikaduha, encapsulation nga dili ka matandog sa magod niya ng suga na may encapsulation din na encapsulated na dili ka makurintihan kay na ay kanang bahin niya na nga encapsulated na di ka makurintihan. Maupod na ikaw Kristohanon, you are encapsulated sa kanang panalipod sa Dios. Ug ang ikatulo nga major nga panalipod, ang imong anghel magbalantay, your guardian angel. So mao ning tulo ka mga major protections nga mo epekto diha nimo, mo saler diha nimo. Sa diha nga ikaw espiritual, sa diha nga ikaw nagapuyo diha sa imong tukma nga puloy-anan, the operational divine dynasty. Nga si mong nauna, ikaw protektado, gipanalipdan gyud sa gahom sa Dios. Buhay magkatandog nimo. Okay? Nasabtan nimo na. So mao ka na nga gikinahanglan ang atong pag kanang tutok nining bahina nga karong panahon na gikinahanglan ang imong pag double time inunta. Dublihon na nga itong kanang pagdili ni kay pagpaningkamot, di man ka pa
di man nato mapaningkamot ang Kristohanong kinabuhi. Di ta kapaningkamot. Ang ato pag-agad sa grasya sa Dios. See? Uban sa atong pagkamapaubsanon, nagasalig, nagaagad lang yun sa grasya sa Dios. Bito nang prinsipyo diha nga kanang God helps those who help themselves. Kana ra ba mo daghan na bagyong na kanang nasud sa maong laang. Di ra ba na husto? Kana bang giingon nila nga it's already accepted by everybody. Di ba? More na common naman ang principle nga God helps those who help themselves. Sayop. Dili magkatabang ang Diyos nga itong hingtabang silang kaugalingon. Prinsipyo na, ako kang kanang paklaruhan yan. Dili magkatabang ang Diyos sa usa ka nagatabang siyang kaugalingon. Kaya nga naman, kung imong analyson, kung pagtanaw sa Diyos nga, naningkamot ka, imong unsa na kanang kaning singa niya ni nang limbasog yu ka ya nga gatabang kasi mong kaugalingon. So ang Diyos may makahimo de ka, so ako'y mahimo, ako kang biyaan, ikaw ray may bawa diha, kaya ang ako nga musalig ka na ako nga ako'y mulihok para nimo. You see? Of course, dili po na pagpasabot nga moral lang kang Juan Tamad nga. Sa tugingon sa istorya Juan Tamad nga, naghigdaan siya, maghuwat siya, mahog kanang prutas sa iyang tungod. Dili na, mao. May just kanang stand still nga. Dili na. Ang but pasabot ni ining principle, God helps those who are helpless and useless. Mao gyud na tinuod nga principle sa pulong sa Dios. God does not help those who help themselves. God only helps those who are helpless and useless. O kana nagpasabot nga siya nagasalig lang, nagaagad lamang sa grasya sa Dios. Mao gyud na tinuod nga principle. Og kadaghanan di gyud mo dawat niya na imuha na po na. It's a matter of choice. Kini nga to pagpadayag unsay tinuod nga gipasabot diha sa pulong sa Dios. Principle na nga iha sa Dios. Kini nga tong gipangtun-an. So mao na nga karong panahon na ato ra gong isingit niining bahina. Kining ginganlan nato og Book of Life. Daghan para ba sa atong mga kaigsunan wa magkaklaro gyud unsa gyud ning Book of Life. Okay. Ato ning tukbilo gamay ha. Kini may kalabutan sa atong main topic gihapon sa Doctrine of Divine Guidance. Okay. Naay mga pila ka puntos nga akong idadihan nimo. Ready? Are you ready? Andam ka na ba sa imong notebook o papel diha? Ballpen? Okay. Naatay definition. Naay definition ato ha. Atong i-define. Atong hubaron unsay ibot pasabot ning libro sa kinabuhi. Ingnon na lang nato libro kay book man. Okay. Ang libro sa kinabuhi permanente kini nga record sa Dios. Iyan ning record sa Dios sa matag sakop sa kaliwatan sa tao. Divine record of every member of the human race. Kinsa, okay? Kinsa mituo kang Ginoong Jesucristo nga ilang manluluwas. Sa ato pa mga magtutuo, mo'y buti pasabot. Kining maong libro, permanente, kining record sa Dios. Okay? Iyang talaan ba? Talaan sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao nga midawat kang Kristo nga ilang manluluwas.
who therefore na nag-iya na o ginganlag everlasting life. Okay? Kinabuhing wala na'y katapusan. O busa, ang ilang mga ngan nasuwat na didto sa libro sa karniro, Lamb's Book of Life. Okay? Hay man na nato mabasa diha na sa pinadayag 3 pinadayag kanang 3 versikulo 5. Revelation 3:5. Unsay gisulti diha? The one who conquers will be dressed like them in white clothing, and I will never erase his name from the book of life. Na, the one who conquers, kanang pasabot nini, mga overcomer, mga kanang madinaugon, suluban kini sila og puti nga bisti, white clothing, og miingon pa gyud ang mga bersikulo, og dili na nako pad-on ang ilang ngan, ang iyangan gikan sa libro sa kinabuhi. I will never erase his name from the book of life. Revelation 3:5. Og diha pod sa Pilipos 4:3. Philippians 4:3. Naingon kini sa English. Yes, I say also to you, through companion, help them. They have struggled together in the gospel ministry along with me and Clement and my other co-workers whose names are in the book of life. Nana, kansang mga ngan na anay sulat sa libro sa kinabuhi. Okay. Apan ang negatibo nga bahin niini nga atong tan-awon naa diya sa Revelation 13:8, 17 og 8 na apod na sa kanang Revelation 13 verse 20 Revelation 20 verse 15. Kining tulo ka mga passages nagahisgot ni with the fact nga ang ngalan sa dili magtotoo, paminaw, ang ngalan sa dili magtotoo wa masulat, is not found written in the book of life. That's why mao'y hinungdan nga sila itambog dito sa linaw sa kalayo. Nakasabot ka? Na, klaro kayo. So, sa in English, mao ni point number 1. Okay, kung imong isuwat diha sa imong note, ingnon nimo point number 1. The book of life is a permanent divine record of every member of the human race who has trusted in Christ as Savior, who therefore possesses everlasting life, and therefore whose name is written into the Lamb's book of life. And the negative side of this that we're going to see is Revelation 13:8, 17:8, or Revelation 20:15. The last three passages deal with the fact that the unbeliever's name is not found written in the book of life. That is why he is cast into the lake of fire. Okay? Now, ang Diyos, dili man, wa man magkinahanglan og mga libro to keep records ang tinuod. Ang iyang pagka-omnisyente, omniscience has not only perfect knowledge but perfect memory. Hingpit ang iyang pagkahinumdum. Klaro kayo. He has perfect knowledge and perfect memory. Kaya kini kung paghisgot na itong Book of Life, this is humanly devised. Gituyo lang ni nga analogy
aron sa pag-explikar something by way of the perfection of the divine memory. Okay? O sa pag-explikar nga rin nato the fact that God has a permanent and a perfect record sa mga kanang pagtagad sa tanang sakop sa kaliwatas tao ngadto kang Ginoong Jesucristo, nahibaw-an na ni sa Dios tanan. Nahibaw siya, mudawat ka ba? Musalikway ka ba kang Ginoong Jesucristo? Nahibaw-an na niya. Dito sa kaniyang tungwa pang tanan, bisan ganis wa pagkamatao. Okay? O pagkamutungha, nahibaw-an na sa Dios. Apan kini, pagpasabot lang nato nga naa siya unsa. Perfect memory. Perfect knowledge. Okay? He knows everybody who has accepted Christ as Savior. Nahibaw siya. Just as He knows everybody who has rejected Christ as Savior. Nahibawan po sa Dios. O usa sa kapituan ka mga butang, sobra pa sa kapituan, 70 plus things nga gi-impute o gihatag nganha kanimo magtotoo sa higayon nga imong gidawat si Ginoong Kristo nga imong manluwas, ang imong ngan nasuwat na dito ni ining inganlag Lamb's Book of Life, libro sa kinabuhi. So akong balikon, the definition the definition of the Book of Life is that it is a permanente nga divine record nga iya sa Dios alang nga tanang mga sakop sa kaliwatas tao nga midawat kang Ginoong Kristo nga iyang manluluwas ug busa naa siya ay kinabuhing walay katapusan, everlasting life. He who believes in the Son has life, eternal life. He who does not believe in the Son does not have eternal life, but the wrath of God abides on him. Na sa John 3:36. Ug busa kadtong mi salikway kanang wala masuwat dito sa Lamb's Book of Life. Kadturang mituo kang Kristo nga ilang manluluwas. Therefore, na sila everlasting life. Therefore, ang ilangan tuan na nasuwat na dito sa Lamb's Book of Life. Ato ning ipadayon ugma. Ato the second point, paghisgot niini. So, ayaw kalimot. Ayaw si piyata ang sumpay niini. Gikinahanglan imong pagkamasubayon, makugihon, makanunayon, masigihon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, hangtod masilsil na gyud ni nato sa atong limpatakan, sa atong kalag. Kay mo, by the way, kinirang mga butang nga atong mabaon dito sa langit. Wala ilain. Ang imong mga sapi, imong mga kabtangan, imong mga katigayunan, di. Imong mga depositos bangko, di. Biyaan na tanan din, kinira nga itong ipangtunan, mental attitude, viewpoints ni sa Diyos, iyan ang pangunahuna. Mora niya itong mabaon, inigbiya na ito ng kalibutan na mga tubang ta sa Diyos, na ibaon na po siya, naabay sod sa itong una-una uwa. Kasabot ka? Mao ni padayon kita, niining atong spiritual momentum. Ato ning gitawag og spiritual momentum kay espirituhanong pagsigi og sibog kanto sa unahan hangtod magkabot gyud nato ang atong common goal, which is unsa man na silsil na nimo, spiritual maturity. Mao na atong tumong. That is our goal, to reach spiritual maturity. That is the very stage where we can have capacity for life, capacity for love, for happiness, for blessings. That's the very stage nga atong mahimaya ang Dios. Mao na pagtuman niya ng sige nimo ingon nga to God be the glory. Okay? Kay mura man lang una og mura bag slogan na lang na sa kadaghanan nga way doktrina. Kinahanglan
Muingon gani kag to God be the glory, kinahanglan gamitan nimo nagdoktrina iyang pulong sa Dios hantod nga kana mahimong meaningful. Okay? Kay mura mangudag nahog sa principle diha nga kanang ritual without reality is meaningless. But ritual with reality is meaningful. So mao kana ang atong pagpa-tin-aw kanimo. Ato ni padayon ugma sa atong pagtuon. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagdugang sa pagtudlo kanamo ug dugang pag iyong mga pagtulunan nga sarang namong madawat, maangkon ug among magamit sa among adlaw-adlaw namong pagkinabuhi. Every single day of our life. We thank you, Lord, for all of this. This is grace provision. Pinahagi ni ng among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ng tanan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.